ang akong dugan, pre. Naguot akong dugan, kaya wala ako masakbi ang laki. Bay. Akong... Bay. Bay. Naade mo diha, bay? Ikaw! Ikaw, Sad! Ikaw gito! Ikaw gito! Kung kadawat sa akong kamatayon, dili pa unta sakto ang panahon o di pagkatakda ang panahon para kanako. Apan namatay lang ko tungod sa akong bisyo. Pre! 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 Oh my God. Pre! Uy! Pre! Namatay na deka? Bago lang ka namatay, no? Nasunod lang ikunin mong taon, pre. Masam dyan namatyan niyo, pre. Ano, pre ka na? Di pagid-untagid angay kung mamatay, pre. Bida! Sus! Kining kalik, sa dito pagutas kalibutan, pre. Wa di usa na to, pre, nakahibaw, pre, kung kano sa tamatay. Kung kaunta sa kahit tasan, mauna ka ng oras, sige na to. Siguro, pre, nga namatay ta. Dili man gud, pre, kay katong ako, pre, abin mo kung sa wala na bang ginunta to. Sus, karon no, nagkalit ang kamatayon, di nyo ko kadawat, pre. Kay abin mo kung sa mapata ka siguro kung madawat mata ni San Pedro ang kato sa langit. Kana, pre, murag dako pa jud kay nang pangutana na imong giingon parte ni San Pedro pig admal malangit bata may impierno bata kay si San Pedro ron pre usa ka buwan ni libre sa langit kay daghang pista ron ya hinangat sa kalag-kalag na may 4 wins ug 3 wins ang sabi taon ka mao nang ako dugay sa kunatanggong dre napakos purgatorio ng suroy-suroy unsa gyud ay namatyan mo pre kanang mura mong di ka kadaw nakita ko sa mong nawa murag di ka kadawat sa imong kamatayon ba di ko kadawat pre kay para na ko pre di pagid tagid angay nga mamatay ko ikano basad wa gid unta to sa una nga mamatay ko mao gani na unsa ginamatyan nimo ani maguni pre nasod ko usa ka presir unya wala ra jud ko dito sa sud sa presir wala ra ko wa dito chill ra ko dito ugnaw ba ya tanan dito nga mga pagkaon na sud sa presir ice cream mga tamis kaon ra na ko boko ice pop wala ra jud ko wa dito gyud mga red horse katong mga flavor beer inom ka bug na pa kayo dito ko unya chill ra ko naana pa ko dito naana pa ko dito mari kayo kay una na ko nga ugnaw ko wala gyud ang ako ang kinabuhi dito tawhay ra kay ba unya mao to pre nikilit mo lang pre nga kanang murag kanang dugot nga akong dughan oh no muto nga murag nikilit lang kog pagkahe niya muto na murag sa pukit ko dayon matay ka na mo lay mo matan nga patay na ka ano to dayon naman nalitit ko na nalitit ko naprosin ka di ay oh naprosin ko pre ang malasa sa dati mo pre nagduwa mo sa kakon namatay na nung kanon paita kinabuhi nya ikaw pre unsa man sa namatyan nimo sa tinuod lang pre ako pre kung buot sabton pre parehar tay sitwasyon sa kamatayon kanang dili pilit unta oras ba pero dawat na nako kamatayon pre nalipay sa ko pre nga namatay ko kay tungod mong pre sa kinabuhi nako dito sa kalibutan pre sumisyon ko sa usawa ko pre kay dulay kapit oh no kapit akong asawa ang problema nako pre kay wa gyud nako maklaro kung usay dagway anang iyang laki tinagulaguta pre ani man kundi siya pre unsa man dugay na gyud kong nagduda sa usawa akong gipanitan sus diha jud usak adlaw pre nga murag nakita sa kung hunahuna pre ba nga murag dunay ni mandar ko ba nga dunay ang kabit sa usawa ni adto sa mong balay nakita gyud na picture jud sa kung hunahuna pre pero mao naglibog sa katong naw nga atong kabit sa kong asawa ang naw mura magtagkugo gyapon sa nagatumbang mura gyapon nagtalikod di ba ako ma-explain ba o to pag kato din ako balay nagtakong sundang rep kagandagga ko to sus nakakita mo sa sira ko po sus pagsuro kong balay wa man kaya na ko tanan pre nga tukos ko sa mig ukab na ko mga kabinet dito ilaw lababo misuob ako sa silong pre kaping haguan ako nangita sa kabit sa mga asawa ano ko bakit auto pre nga auto nung na pre nga naghuot nga akong dugan pre naghuot akong dugan kaya wala ako masakbi ang laki ayap akong Bay. Bay. Naade mo diha, bay? Ikaw Sad ikaw gito ikaw Sad ikaw Sad ang hinungdan
Ikaw yun. Hinungdan sa akong kamatayon, nga mong namatay ko. Ika sa hinungdan, ganun namatay sa ko. Ika hinungdan mo nang nihuot ang lugan. Mauni, pre. Di, mangutana sa kunin mo. Nga naman nga, ako may hinungdan. Sabay ko sa... Ikaw ang kabit sa kong asawa. Ayaw, di ma. Ikaw ang kabit. Ikaw itong gigukod ako. Natagpa ko pangita ni mo. Naabot akong silong, naabot akong kisami kabinet. Ilaw, lababo. Wati ka makitidiin ka pa doon. Nag-uot na akong lugar pinangitan mo. Di ka pa doon. Sayop ka, bay. Sayop ka. Ako hinungdan kabit mo sa bungot niya ako ni mong buwanga ka. Maong namatay ko kay wak ka mahibaw, ha? Nag-unsap, hindi ka kabit sa kong asawa. Nag-unsap, di ka dito balay. Hoy, aron ka ba sayod? Mupalit rin akong ayos. Mupalit akong ayos. Sige ko kayo. Way tao dito sa inyo. Pero ample ang pultahan. Nisuod ko. Kaya, Mo ikay nakita na ko nagbitbit kag sundang naratol ko. Pagkaratol na ko. nidagan man ka. Nidagan lagi ko kay naratol ko. Imbes na ngita ko sa pultahan, dito ko napunta sa bintana. Kunya, amatay na ko ng bitana nga. Mubo raman to. Nalipay ko. Napa yung tubig sa luyo. Kalama to. Pagkatanan ako. Wa ko mamatay. Tanan ako dito na may tubig. Oh. Niamba ko. Kunya, mamatay ka. Di ka kamamulangoy. Dili na may bayad dito sa laom. Ang ikaw ka sa buhaya, mo namatay ka. Dili sad. Ano sabi? Sus, pag-antag doon ako sa bayan, nidagan man buhaya. Natulala ko. Nihuot ang akong dughan. Nalihot man. Wa ko ka na sa buhaya. Nagtagot ko. Ikaw may nungdan. Makahilo kay kagnaw, makahilo kay kagnaw. Namatay ko. Di ikaw ang kabit sa usawa Dili, dahil. palit nito kung kaya sa tutan. Awa na nga matay na inuntag sa iyo, ani. Ang ako sa iyo namatay, nihuot akong lugan, kaya na ko kitiyo kabit sa akong asawa. Mao dito, pating isugan mo, nagdagag sundang. Oh, Naamong Muna ng ako taon ko. namatay, pre, nihuot akong lugan, pre, kay. Sus, hindi ka rin innocent. Tunta ko, aning kamatayon na di ay. Bahis ka, pre. Ano ako naman yung nasalbahis? Ikaw hinungdan. Ikaw hinungdan. Ngano nangamatay ta? Di. Usay! Ano ako naman yung hinungdan? Ako hinungdan siyang kamatayin. Ako sa hinungdan siyang kamatayin. Ni ako na hinungdan sa akong kamatayon. Nibaw kasi yung istorya, pre. Palit siya, guys! Ipalit siya, guys. Oh! Kunya, Ang imong kahuot sa imong dughan, pre. Okay mo ba sa gitigaan og guys? Imong giblihan ng freezer. yan, inom kong Tubig. tubig. Inom kang tubig. Waon ta nang kahuot sa imong dughan. Di ta ka matay ron. Di siya ta Ako ka sa matay. dunta, pre. Hindi yun ta ko mamatay ganito sa freezer. Na-ice ko dito. Kaya mo punta giblihan siya. Hindi ta ta mga matay ron tulog. Iniman. Ikaw na yung kabit. Hoy! Sama mo dito, panguli mo dito, eh. Dito mo mas bikas, di mo mo dire. Samtaan mo, eh. Hindi tadiri, ato tayo magtiwas, eh. Ano, eh. Isok mo sa dikito. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Para mo'y laging swabe.